Arilo. Ang programa nga inyong nabati usa ka binadang tulumanon, ang tanang mga pulo nga inyong nadungog ihalang kini sa magsisibya o wala kini magpasabot nga mausab kining gibarugan ning maong istasyon. Ani ana ang programa nga inyong nabati, programa nga maghatag kutin-awan sa Kristohanong kinabuhi. Jesus Cares Ministry uban ni Pastor Edelar E. Chavez o Pastor Julius Lumayo ug ani ana ang anchorman. Sa tanan ng mga kaigsunan atong subaybay ng mga programa ingon man sa tanan ng mga viewers o sa atong mga kaigsunan nga nahikabahin na kini mga programa ma-materialize no? We would like to acknowledge the presence of our brothers no? Pastor Julius. Amen. Naapod karon si Pastor Ariel Undong no? Ang atong amigo. Kauban po nato diri ang atong station manager si Ryan Molo. Today is really a blessings from the Lord nga diin gihatagan ta niya og lain na pod nga adlaw aron nga ma-share nato ang maayong balita mahitungod sa pulong sa Dios. Amen. But before anything else, nimong kabuntagon akong giaghat ang matagusa nga atong iduko sa makadiyot ang atong mga ulo ug ato ning ablihan pinagi sa mga pagampo. Labing halangdon ang balaan nga Dios imong na sa kabuntagon. Tanan dungog paghimayan sa programa. You deserve to receive all the glory and honor. Kung ikaw mao ang tagiyas tanan, apil sa among matagusa nga kinabuhi. Di mga adlaw Dios nga bumi nga ang matagusa nga nagasubaybay nimo nga programa imong ablihan ang ilang espiritu ng salabutan. Masabtan nila nga apart from you hindi kang lunaw nila kahit ka di mga adlaw ang masabtan ang sakit ng pagti amin magpatuloy mo tinukod na relasyon diha sa Panginoong Kristo usamahan mo nga kabuntagon nagpuming ikaw magpanalangin sa matagusa sa mga viewers ingon man sa technical staff ng mga station ingon man sa matagusa nga kabahay ni mga programa ay mapambit may balita may tungod sa tubig kaya Diyos. Salamat kayo ni mga oportunidad pabor yung ihatag ka na mo kapuming wala ang sinsya ito pa na nga diin God ang kaalam mo hibalo na mong masira ni mong kabuntagon dili tawhanon ng kaalam kundi ikan ka ni mga Diyos. All the glory and honor in Jesus' name. Okay, mayong buntag sa makausa, no? Atong gihangyo atong igsawan si Pastor Ariel to please come, no? Nga makiguban kanamo. Mayong buntag, no? Pastor Julius, mayong buntag. Pastor Ariel, good morning. So, it's a blessing nga nahimo mong kabahin ni mga programa this morning. O akong mga pagampo nga ang atong mga experiences kinabuhi atong mapaambit no sa atong mga viewers in this morning. So, again, atong ipadayon ang atong nasugdan sa niaging simana nga mga programa, no? This is about the journey of the people of God, no, dito sa Kamingawan. Nga diin atong nasabtan nga pinasahi kayo ang pamaagi sa Dios sa iyang pagpamuhat, giunsa niya pagluwas ang iyang mga katawhan gikan sa pagkaulipon. Okay? Siguro matagusan na to dunay experience mahitungod aning nahimo bitaw tang murag ulipon sa usa ka tawo or ulipon sa usa ka pamilya, no? Especially kini bitang kapanahonan nga niagi tas kalwadon, no? I think kaning inyong mga alagad nga niya dinhi karon nakig-uban ninyo
pulos ni eksperyensya sa kining gitawag mga kalawadon sa niaging mga kapanahonan, no? Amen. Ako kaniadto ang akong eksperyensya nag-eskwela nga din makakita ko na ay magbisikleta, no? Nangandoy ko nga makabaton og bisikleta, no? Kay wala ang ko experience sukad nga naka angkon og bisikleta. So mo na nga eskwela ang routine sa kinabuhi, eskwela, balay, trabaho, no? Tabang sa ginikanan tungod kay lisod kayo ang kinabuhi, no? Kung farming, maingon tag farming, halos tanan klase nga pamaagi sa farming nagian na mo, no? Na-eksperyensyahan o di na mabati na to nga ang usa ka mag-uuma dili gyud basta-basta, no, pastor, no? Dili basta-basta. And that is the very reason why sa Biblia kung atong hatagag importansya ang farmers, no, ginalakbitan, ginapermi, especially sa sambingay sa atong Ginoong Hesukristo about sa kining gitawag farming, no? Diin makita nato ang katong dunay usa ka mag-uuma nga nagtanom, no? Gihulagway dinha ang mga binhi nga iyang gitanom nga nadtuan sa mga napunta ngadto sa mga kabatuan dito sa dalan, sa sampinitan ug sa maayo nga yuta. And also talking about our relationship with God, our Lord and Savior Jesus Christ also illustrated it like a farming, no? Nga siya mao ang tinuod nga punuan ug kita mao ang sanga, no? Ug ang langit ng amahan mao ang mag-uuma, no? Siya may gaprone, siya may gapungol, no, sa ato mga kinabuhi dinha sa pagkaatat sa atong Ginoong Kristo. Mao na nga ang kalisdanan sa kinabuhi mag-uuma, no? Gihulagway ni siya sa mas gingharian sa Dios. Nga ang atong pagpaubos, ang atong pagpailob, ang atong paghulat sa panahon sa ting-ani gikan sa pagtanom hangtod sa pag-ani. No, kay di man gid ingon nga nagtanom ka karon, moani din ka karon, no? We need time to wait for the harvest. Nya ang Biblia nagisgot biya pastor nga sa atong kapanahonan ron daghan na kayong alanihonon pero jutay lang ang mag-aani. But so much for that, no? We will try to go back with our discussion about sa kining gitawag journey sa mga katawhan sa Dios while they are in Egypt. Atong hulagway sa niaging simana nga ang ilang journey dili siya ordinaryo nga journey tungod kay makita nato ang signs, wonders and miracles sa pagpamuhat sa atong Ginoong Hesukristo, no? Just like with the time nga ang Dios nagpadala og mga hampak, no, mga plagues dito sa Egypt, atong makita nga ang mga Egyptian mao lamang ang naka-experience ning mao nga mga plagues or mga hampak, no? But the chosen people of God was preserved, no? Wala sila maka-experience sa maong mga kalisdanan. And then on their journey sa paggawa sa Egypt, as we discussed last week, nga grabe ang pamaagi sa Dios, no? Kaning gitawag lag transfer of wealth. Nga ang mga wealth sa mga Egyptian ilang gitransfer ngadto sa mga katawhan sa Dios, nga sila pa mismo ang nag-offer niini ngadto sa mga katawhan sa Dios, pastor, no? Gi-offer nila aron lang nga mopahawa ang mga katawhan sa Dios sa ilang nasod nga mao ang Ehipto. And that is the very reason why on their journey dito sa kamingawan makita nato nga they are very wealthy. Nga niabot ang kapanahonan nga when God called Moses nga maadto dito sa bukid aron nga kuhaon niya ang 10 commandments. Diri ang mga katawhan sa Dios tungod kay daghan kay silag mga alahas, mga golds, no? When Moses left, no, they are thinking that they are going to make God, no? Magbuhat sila og Dios aron nga mao ilang simbahon og gumikan sa kadaghan sa bahandi nga ilang nadala gikan sa Egypt mga igsoon. Diri makita nato nga tungod niini nakahimo sila og usa ka larawan nga baka, no? Dili na siya ordinary pure gold nga gibuhat nila nga larawan.
aron nga ilang simbahon. Mao na akong giingon tong niagi nga ang Dios nagbuhat og tao aron nga simbahon siya, pero ang tao nagbuhat pod og iyang Dios aron nga iyang simbahon, no? Awkward kayo kung atong tan-awon nga ang atong binuhat mao ang atong simbahon. But in this morning, atong ipadayon ang atong journey sa maong buluhaton nga diin makita nato nga ang mga katawhan sa Dios, no, kadtong nataw gikan sa Ehipto was not able to enter sa kining gitawag promised land nga mao ang Kanaan. No? O atong gi hulagway ang Kanaan sa niaging mga kapanahonan nga mao ni siya ang usa ka lugar nga diin rich in honey, no? Rich in all kinds of fruits, no? Mga abundansya kay nga mga prutas nga makita nga espesyal kayo nga naa sa Kanaan. Just like for example, no, ang atong grapes karon pastor, kuming kag usa ka pungpong, pila ka tawo ang modala ana sa atong kapanahonan karon. Pudyotol lang sa bata, no? Pwede ra bata mo pudyot sa usa ka pungpong. But ang Kanaan, kung atong balikan ang pulong sa Ginoo, ang usa ka pungpong nila nga grapes gidayungan sa duha ka book giants. No? Kay akong gi-explain atong niagi nga ang mga giants mao ang nag-occupy sa Kanaan. When Moses sent 12 spies, no, dito sa Kanaan, nakita nila nga mga giants ang nagpuyo dito. O gani, 10 of the spies was afraid gumikan sa kadagko sa mga tao dito, but 2 of them, no, Joshua and Caleb, no, wala sila maghuna-una og kahadlok, but ang ilang gihuna-una mao ang kaanindot sa maong lugar nga gisaad sa Dios ngadto kanila. And that is the very reason why porsigido kay si Joshua and Caleb nga ma-take over ang kining gitawag promised land or Kanaan. But Moses, ako nagingon, Moses, igo lang siya nakakita sa kining gitawag promised land. No? Ingon ani gihapon ang hulagway sa Biblia, apan sa kining gitawag having right relationship with God, no? Nga kanang giingon lang nga ang pagbaton og relasyon sa atong Ginoong Kristo mo resulta ni siya og kabaguhan sa kinabuhi. Mao nang ilang giingon nga born again, no? Nausab ang atong kinabuhi, nabago ang atong kinabuhi. But the Bible clearly says nga ang pagkatao pag-usab mao lang ni ang kapanahonan that you are able to see the kingdom of God. No, igo pa lang nimo nakita, no? Ingon ang Biblia, unless a man be born again, he cannot see the kingdom of God. So buot pasubot nga morning kapariha sa kapanahonan ni Moses, that Moses igo lang siya nakakita sa promised land, no? Ang atong pagkausab sa atong kinabuhi, we are just able to see the kingdom of God, no? Wala pa ta nakasulod. We are still on the process of our journey going to the kingdom of God. Mao na nga importante kayo ang kabaguhan sa kinabuhi aron nga masabtan mailhan nato kinsa ang Dios nga atong gialagaran. So diri mao ni ang kining gitawag journey nila ni Moses, no? He was not able to enter into the promised land because unsa to atong nakuan Pastor Julius atong niagi nganong wala nakasulod si Moses tungod kay bunalan si iyang gidisobey ang sugo sa Dios. Nga ingon ang Dios nga ipunting ang iyang sungko dito sa bato, pero ang gihimo ni Moses, iyang gibunalan ang bato, gumikan sa iyang kasuko sa grabe nga kabagulbulan sa mga katawhan nga naa nagkuyog niya, no? Mga bagulbulan kayo. Usahay bitaw di nato masabtan ang tao kay everything was already there, provided by God, pero di gid masatisfied ang tao, no? During the time of Moses, signs, wonders, and miracles was there, no? Just imagine when they go to the promise of land, makita na to nga ang ilang guide mao ang kining gitawag clouds during the day, no? So the clouds move, they move.
So makita nato nga kana lang daan usa na siya kadako kay nga milagro nga gibuhat sa Dios nga ang clouds dili gid mawala sa ilang tungod, no? Mao ang naghatag landong, mao ang naghatag protection, mao ang naghatag og giya sa ilang journey padulong sa kining gitawag Promised Land. It is already a great miracle. Makita na to ingon ana, no, kay sa atong kapanahonan pag init gani kayo wala ginay clouds. But sa ilang kapanahonan bisag unsa ka init kadtong maong clouds nga dako nga gatabo nila dili gid muhawa sa ilang tungod. Magpadayon to pag-guide, pag-protect nila batok sa grabe nga kainit aron nga dili sila mga matay. And then during the night, no, the pillar of fire will appear. No, aron nga maghatag kainit sa ilang lawas panahon sa kagabion tungod kay grabe man kabugnaw sa disyerto, no? Without that pillar of fire, ang mga katawhan sa Dios siguro gid nga dili maka-overcome, mga matay gid sila, no? Pero dinha makita nato ba nga ang Dios namuhat na sa ilang kapanahonan during the day and night. And then aside from that, katong usa ka pinasahi kayo nga eksena pastor nga akong gi-share atong niagi about sa kining bato, no? Katong bato nga sa dihang mo lakaw sila, ang panganod mo move, ang mga tao mo sunod sa panganod, sa landong sa panganod, ug ang bato pod muligid pod og iya kay gasunod-sunod to nila. No, ingon sa book of 1 Corinthians chapter 10 verse 4 nga sila nanginom sa bato sa tubig nga ni dagayday sa bato nga nagsunod-sunod kanila ug ang maong bato walay lain kundi mao si Kristo, no? So nagtuyok-tuyok na tong maong bato. And that is the very reason why when Moses, no, instead nga iya untang bunalan ang instead nga iya untang ipunting iyang sungkod dito sa bato, ang iyang gibunalan ug sa iyang pagbunal, no, he disobeyed the commandments of God ug mao na hinungdan nga wala siya makasulod sa Promised Land tungod kay katong maong bato dili man to ordinaryo kay mutuyok man to, muligid man to sa dihang manglakaw sila, musunod gito nila, no? Ingon diri sa 1 Corinthians chapter 10 verse 4, ingon diri in verse 4, ingon ang pulong sa Ginoo ug nanginom sila sa tubig nga espirituhanon kay nanginom man sila gikan sa espirituhanong bato nga mikuyog kanila ug kadtong batuha mao si Kristo, no? So klaro kay ang Biblia nga Paul is talking about during the time of Moses, the journey of Moses and the chosen people of God going to Promised Land, nga nanginom sila sa espirituhanon nga tubig nga ni dagayday gikan sa espirituhanong bato nga ang maong bato ingon sa pulong sa Ginoo mao si Kristo. Ug mao na hinungdan nga wala gid taon makasulod si Moses gumikan siyang wala makontrol nga temper, no? Sa dihang nadunggan niya ang grabe nga pagbagulbol sa mga katawhan, ni arose ang iyang kasuko, no, na wala ang iyang focus sa pag-guide sa mga katawhan ug iyang gibunalan ang maong bato. Ug ingon ang Biblia ang maong bato mao si Kristo. And that is the very reason why nga kung atong tan-awon gamay lang kayong offense si Moses nganong wala siya makasulod sa Promised Land. It's because ang maong bato nga iyang gibunalan dili ordinaryo nga bato tungod kay naghisgot ang pulong sa Ginoo nga kadtong maong bato mao day si Kristo, no? So ingon ana igsoon. Now, we will go over with their journey, especially sa aning maong mga kapanahonan nga naplaster na sila dito sa Promised Land. And we all know nga Moses was not included sa kining gitawag pag-enter sa Promised Land. Makita na to igsoon nga even though nga on their journey si Moses gihatagan nag mga pagpadayag sa Dios aron magbuhat og mga nagkanlaing ordinansa or mga balaod mahitungod sa ilang pagkinabuhi, no? Everything was there, no? Mingon ta og kining pagbingkil-bingkil, doon na mga ordinansa mahitungod ni ana. But we will try to focus sa kining gitawag ordinansa sa kapasayloan sa sala.
Tungod kay mao man ni ang pinaka-focus sa atong programa karong mga panahon na about salvation. No? We talk about how God saved Adam and Eve, no, sa dihang nisupak sila sa sugo sa Dios nga dili kanon ang bunga sa kahoy nga naghatag sa kibaloon sa maayog dawtan, but they failed to obey the commandments of God, and that is the very reason why the glory of God, no, the presence of God depart from them. Ug mao na hinungdan nga atong masabtan nga ang Romans chapter 6 chapter 3 verse 23 naghisgot nga ang tanan nagkasala ug nawad-an sa himaya sa Dios. So ang himaya sa Dios was lost in the lives of Adam and Eve, ug mao na hinungdan nga sa dihang nawala ni, no, nakita nila nga naa na sila sa makauulaw nga sitwasyon. But God saved them pinagi sa pagtahi ug sinina gamit ang panit sa karnero. No, makita na to nga ang pamaagi sa Dios, no, dili gid siya ordinaryo. Ang pamaagi sa Dios mulungtad gyud. Kay kung aton tan-awon during the time ang gihimo ni Adam ug ni Eve, nagtahi sila og dahon aron nga himuon nila nga sinina tabon sa ilang naked body. But atong masabtan nga kung ang dahon may atong gamiton nga bisti, himuon nato nga bisti, no? Pag-abot sa panahon nga ang dahon mag-dry, mauga, malaya, no? Gamay lang nimo nga lihok, mga gisi na, ug pagkagisi ana, your naked body, no, dili gid makabiran. But ang pagbuhat sa Dios, pinasahi, no? Ang iyang gihimo panit sa karnero, nga bisan pag magdagandagan ang tao, bisan pag magligid-ligid ang tao, nga ang maong bisti gihimo sa Dios mulungtad, no? That is how the Lord saved Adam and Eve during their time sa usa ka sitwasyon nga makauulaw. Ug atong gisgutan nga daghan pang mga pamaagi sa Dios na onwards giun sa niya pag luwas ang iyang mga katawhan. Diri sa kapanahonan sa pagpuyo sa mga katawhan sa kining gitawag Promised Land. Dunay ordinansa ang Dios sa kining gitawag kapasayloan sa sala. O diri igsoon, we want you to understand and kining i-compare ang pamaagi sa atong Ginoong Hesukristo sa pagpasaylo sa sala ug ang pamaagi sa pagpasaylo sa sala kapanahunan sa balaod, no? Ako hangion si Pastor Ariel to please read Leviticus chapter 7. Palihog ko sa mic, Pastor. Leviticus chapter 7, no? Palihog ko og basa tungod kay mao na ang ilang pamaagi sa pagpasaylo sa sala. Chapter 7. Chapter 7 sugod sa verse 1. Dara. Sa kuan. Okay, akong basahon Leviticus chapter 7. Kusga palihog, Pastor. Mao kini ang tulumanon mahitungod sa halad tungod sa sala. Balaan kini kaayo. Sa dapit diin adto ihawa ang halad nga pagasunugon, adto usab ihawa ang halad alang sa paglapas, ug ang dugo niini isablig libot sa halaran. Ihalad ang tanang tambok niini, ang tambok nga ikog, ang tambok nga nagputos sa mga sulod sa ginhawaan. Ang duha ka rinyon lakip ang tambok niini sa dapit sa batang ug ang atay. Sunugon kini sa pari didto sa halaran, ingon nga halad alang sa Ginoo. Halad kini tungod sa kalapasan. Ang tanang lalaki nga kaliwat sa mga pari makakaon niini, kanon kini didto sa dapit nga balaan, kay balaan kaayo kini. Okay. Padayon. Verse number 7. Adunay usa ka lagda alang sa halad tungod sa sala ug sa halad tungod sa kalapasan. Ang karni maiya sa pari nga maoy naghimo sa halad. Ang panit sa mananap nga gihalad ni bisan kinsa, ingon nga halad sinunog maiya sa pari nga maoy naghimo sa halad. Ang tanang halad nga pagkaon nga giluto sa hudno, ingon man ang tanang giluto sa kaha maiya sa pari nga naghalad niini. Og ang tanang halad nga pagkaon
nga sinagulag lana o wala saguli bahin-bahinon sa mga pari nga kaliwat ni Aaron alang sa ilang kaugalingon. Okay, so diri mangison kung atong sabton dunay ordinansa sa pagpangayog pasaylo sa sala, no? Duha ka butang ang gisgutan diri, ang kalapasan o ingon man kining maong duha ka aspeto naghisgot ni siya sa sala nga tinuyo ug sala nga wala nimo tuyo, no? Doon na may mga kapanahonan gud nga masipyat nga wala nato tuyo. So during sa kining gitawag mga balaod, dunay ordinansya nga himuon ang mga katawhan og ang Levite tribes, no? Ang banay ni Aaron nga mao ang gitawag nga mga priest. So ang himuon ani nga ikaw nga nakasala kilan magdala ka og turo nga baka. Okay? So dalon nimo ang turo nga baka dito sa kining gitawag halaran or tabernacle. Now, pag-abot dito na siya ihawon o dili lang na siya igo nga ihawon. Doon na siya ordinansya unsaon pag-ihaw, unsaon ang dugo, ang tambok sa ikog, ang tambok sa laman loob, no? Ang tambok nga nagputos sa tinai, ug apil ang tong mga tinai ug ngayon man ang hugaw, no? Doon na siya mga ordinansa. But pasabot nga before ka mapasaylo sa imong sala, dili gyud siya ordinaryo sa kapanahonan sa balaod. Dunay daghan kay mga rekwisito nga himuon before mahimong acceptable ang imong offering sa pagpangayog pasaylo sa imong sala. Now, just imagine kung kining maong pamaagi sa kining gitawag pagpangayog pasaylo sa atong mga sala nilungtad ni hangtod sa atong kapanahonan karon. Naa kay dato nga mabilin? Wala. Okay? Just imagine kada sala nimo magdala ka og turo nga baka aron nga mao imong ihala dito. Okay? Pila ang turo nga baka sa atong kapanahonan ron? Ang bagong lutas nga baka gani karon laki around 30,000. No? So, how much more kung turo nga baka? Okay? Very expensive. Unya aside nga expensive ang maong pamaagi sa pangayo sa pasaylo, pag dili pagid matuman ang ordinansa ani gikan sa pag-ihaw ug pagseparate sa kining gitawag mga tambok ug dili tambok ani. No, dili pagid sigurado nga mangpasaylo kasi imong sala, no? Kay ang magdala ani dito sa halaran mao man ang priest. Unya sa ilang kapanahonan, dunay gitawag nga holiest of holiest sa kining gitawag tabernacle. Nga ang makasulod lamang dito ang high priest. No. Unsay may tabo kung dili worthy ang nagsulod dito? They will surely die. Marbitaw na nga ang pari aning panahon na nga magdalad do sa halad, hiniktan ang tiil og kadina aron nga kung ang kadina dili na mo tingog, ilan lang birahon kay siguro gyud nga patay na ang naa dito sa sulod, no? Ingon ana ka stricto ang Dios sa kapanahonan sa balaod, no? Dili ordinaryo kini nga pag-offer, kining gitawag sin offering. Mao na nga kung akong tan-awon mangigsuon, wala gid tawo nga naluwas gumikan sa pagtuman sa balaod. Kay ang pagtuman sa balaod pertiging lisura, no? Although nga by mind na kay gihuna nga dautan pero wala nimo buhata sa balaod, wala ka nakakomit og sala. Okay? Pero sa grasya lahi. Imo pa lang gihuna daan wala pa nimo buhata nakasala ka na, no? So ang balaod grabe ang iyang mga requisitos before ma-fulfill ang pagpasaylo sa atong mga kalapasan, no? Akong gihuna unsa ka kung ang usa ka tawo makasala sa usa ka adlaw kausa lang. Pila ka kabaka iyang ihawon aron nga for the whole month or for the whole year mapasaylo si siyang
tibuok nga kasalanan. Grabe gi siguro, no? Very expensive ni siya nga klase sa kining gitawag pangayog pasaylo. But I think kining maong kapanahon nandun ay mga annual nila nga kuan ani, no? Annual nga pag-offer lang kay dili man pod basa-basa kung kada adlaw ang pari gaihaw dito og baka sulod sa tagbuanan aron nga i-offer sa pagpangayog pasaylo sa tao. But again, no? Pag dili matuman ang maong mga rekwisito sa paghalad, giunsa paglain ang kining gitawag tambok, no? Giunsa paglain ang dili tambok, no? Ang iyang mga laman loob, ang iyang dugo. Gani kung atong basahon ni siya in the book of Exodus, Leviticus and Numbers, in Deuteronomy makita nato nga grabe ang pamaagi sa Dios sa pangayig pasaylo tungod kay kining dugo nga tuslob sa priest ang iyang kamot dito sa dugo, and then iyan ning i-sprinkle 7 times, no? 7 times. Daw biron kung nakalimot ang naghalad do, wala kabot 7 times ang iyang pagsablig sa dugo. Na nasipyat sa ihap nahimo lang 6. So, it will not qualify in the eyes of God, no? Dili counted. So dili ma-fulfill ang kalampusan sa paghalad sa kapasayloan sa sala, no? Ingon ana ka crucial ni mao nga kapanahunan, no? Mabito na mga katawhan mag-alirong dito sa gawas sa tabernacle aron nga kung ang priest makagawas nga buhi, they will rejoicing, no? They will rejoice because they know nga ang ilang halad sa pagpangayig pasaylo gidawat sa Dios, no? So sprinkled 7 times. You know, nganong 7 times? I am thinking about during the time when our Lord and Savior Jesus Christ was hung at the cross, no? Majority of the people around the world during sa kining gitawag Holy Week ga-celebrate sila og kining gitawag 7 last word. And I do believe that 7 times nga pagtuslob sa pari sa iyang kamot dito sa dugo, and then iyan ang sprinkled, doon na siya bugat nga relasyon sa kining gitawag 7 last word sa atong Ginoong Jesucristo, no? So ingon ana ka manindot ang mensahe sa Dios sa matagusan nato ka kinabuhi nga dili basa-basa ang pagpasaylo sa atong mga kalapasan. But on our time, now we are so blessed. Amen. We are so blessed tungod kay dili na ta magdala og mga halad. Dili na ta magdala og turo nga baka, no? Kung magdala magaling tag halad sa pagpasalamat na lang sa atong buhi nga Dios. Amen. But dili na ingon nga ordinansa aron nga mapasaylo ta sa atong mga sala. So, we are so blessed mga igsoon. Mao na nga kitang tanan mga viewers magpasalamat kita sa Dios. Amen. Nga ang atong Ginoong Kristo mao ang namuhat sa usa ka perpekto nga halad nga ang iyang kinabuhi, ang iyang balaan nga dugo mao ang gipatulo dito sa cross on our behalf og dili na mananap ang gihalad. Kay kung nagpadayon ni siya nga ordinansa igsoon, I don't know kung naabay makapadayon ani. Just like for example, kung ikaw taga syudad and then nagkasala ka, naabay turo nga baka makita nimo dinhi sa syudad. Wala man, no? So we are so blessed nga ang atong Ginoong Kristo may namuhat aning maong usa ka halad nga ni qualify atubangan sa atong buhi nga Dios more than sa halad nga mananap, no? Tungod kay ang atong Ginoong Kristo nga walay sala ni angko sa tanan natong mga sala aron nga ang atong mga sala mapasaylo atubangan sa atong buhi nga Dios. Gani dunay sinulat si John the Beloved, no, sa 1 John, I think 2 John or 3 John ba na, akong ikuan sa sunod nga programa na to, nga nag-ingon ang pulong sa Ginoo nga mga anak gisulat ko kini kaninyo aron nga dili na kamo magpakasala. Pero sa panahon nga kamo magkasala, no? John is talking about sa kining gitawag kalapasan beyond our human limitation. But pasabot nga beyond our control, no? Or in short, wala na to tuyo, no? Dili na to tinuyo. So ingon ang pulos Ginoo,
our Lord and Savior Jesus Christ mao ang nangabugar nato didto sa atong langitnon nga amahan on our behalf, no? Ingon ana ta ka blessed. Ingon ana ta ka kapinangga sa Dios. Ingon ana ka importante ang gugma sa Dios sa matag usa nato ka kinabuhi. Hallelujah. So in this morning, no, before ta nato isara ni maong programa, no, akong mga pagampo nga kini mga pulong among gi-share ni mong kabuntagon, no, do na ni dako nga kahimuan sa atong kinabuhi in order for us to understand how God move and how God do His part in order to save us. So before ta mo padayon, ako sang i-acknowledge, no, Pastor Julius, you have to say something. Okay, I-acknowledge ninyo. Parang idugang Okay. gamay na about sa sin offering. Okay. Dahil niabot po sa panahon na mismo si Jesus Christ gi-choose sa Ginoo sa amahan na mahimo po siyang Halad. halad na perfect sa tanang katawhan. Okay. So ang akong masanasabtan jud na bisan gani ang Ginoo na grabe niya ka-strict atong mga Kapanahonan sa balaod. kapanahonan sa balaod, pero nangitag yapon sa pamaagi sa bag-ong generasyon na siya yapon ang nangitag way Yes. na ang tao Mm. na di na jud sila maglisod-lisod sa paghalad sa ilang mga sipyat. Kumbaga panahon ni Adam ug ni Eve, si Adam ug Eve namuhat para nga matabunan ang ilang naked nga naked. body. Pero ang Dios pod namuhat, no? And then anin po maong kapanahonan kung atong tan-awon kini sa kapanahonan sa balaod sa sin offering, ang tao gihapon may namuhat aron nga mapasaylo, no? Magdala sila og halad. Halad. Pero ang Dios namuhat pod Nangita siyang perfecto nga pamaagi. Siya pod namuhat aron nga mapasaylo ta sa atong mga sala, no? Unang Good bula- point. Mga bulahan kay ang tao mga igsoon. Unang Amen. Dalaygon ang Ginoo na kaning mga sitwasyon karon, mga pulong sa Ginoo ato yung ikinabuhi tungod kay nagtuo ko na kaning pulong as gidala sa atong bishop. Grabe ka powerful kung masabtan lang nato. Munang di ato ni hunungon, padayon nato ni nagtuo ko na ang mga espirituhanon sa labutan sa mga tao karon naminaw naablihan jud lang mga espirituhanon sa Amen, labutan. amen. Munang dalaygon ang Ginoo. Og salamat sa kinabuhi ni Ate Susan karon na nagtan-aw siya Okay. sa GCF Indahag. Ay, Nagpasalamat- Susan. Nagpasalamat gud dako kay nagpadayon mo sa pagtan-aw og ang ako mga pag-ampo na magpadayon gyapon mo na magtuaw sa mga buluhaton, especially sa pulong sa Ginoo. Ugma po natay overnight prayer meeting sa Indahag mga igsoon. Gihanggat gihanyo tamo na maadto og si Kuya Bubot sa Manila. Ako pong gi-acknowledge karon Okay, na magandang umaga po. magandang Brother Bubot. magandang hali sa iyo Kuya Bubot na we pray na makabalik siya someday sa Thailand. Amen. Kasi mayroon daw siyang We will bring that in prayers. So ang kailangan ang gusto namin na makasama kami. So, Sana sa panaginip o sa... parang panaginip mga gabi. may pick up ka. So, yun. Anang salamat sa Ginoo sa ako mga kaigsuunan sa Indahag ug ang Ginoo magapanalangin natong tanan. Amen. Pastor Ariel, you have to add something? Na ba kay i-shout out nga mga kaigsunan? Okay. So by the way, una sa tanan, salamat sa privilege nga maka-join karon nga buntag karon odto ko ni Pastor Itzavis sa iyahang program dire sa ato ang Angel Broadcasting. Angel Broadcasting. Thank you so much sa higayon. And kung atong lantan pag-ayo, salamat gyud sa dakong opportunity. Kita man gud nato unsa ka importante, no, ang pagpamuhat sa Ginoo sa atong kinabuhi kung atong lantaw ng balaan nga Amen. kasulatan. So, speaking about the law, mga regulations man to na dito atong gisigutan. So, but ipasabot ba nga, no man is perfected by the law, no? So, kung imo lang taon pag-abot dire sa New Testament time, Jesus Christ himself was the perfect sacrifice. Og siya gid ang nag-fulfill ni adtong gibuhat sa unang nga mga gibuhat sa mga tao sa unang panahon. Padol gamay, Pastor. Okay? So, dalaygon ang gid ang Ginoo sa maong gihatag nga kaygayonan sa Dios nato to experience His goodness atong kinabuhi, that even nga kita makasasala tubangan sa Ginoo, Amen. yet gipakamatan ta sa Ginoo kay siya gid ang perfect sacrifice ug ang iyang dugo mo'y naghugas sa atong mga kalapasan. So far salamat po sa Ginoo og
Ako po nga gigreet ako mga kaigsuonan da sa Fellowship Baptist Church sa Kiliog. Hopefully ang Ginoo magpakamaayo pod sa inyong hatanan. Thank you. Okay, sa mga taga Kiliog, maayong udto nyo din ha. No? Maayong Maayong udto sa mga taga Kiliog. Ingon man sa taga Kinawi, sa Chavez family, Garcia family, Gimpisaw family, Clement family, Ebon family, Obar family, ug tanan na to mga kaigsuonan sa Jesus Cares Kinawi, sa Jesus Cares in the Hague, no? Mayong udto niyo din ha sa Jesus Cares Ipunan ug Baikingon through Pastor Disinal ug Pastor Alice, sa Jesus Cares Davao areas, no? Headed by Pastor Carmen, no, sa Limbaan, si Pastor Calio ug sa tanan nga mga GCCF pastors sa Davao areas. Blessed noon natong tanan, ingon man sa tanang mga watchers nato nga nagtan-aw sa naglain-laing dapit sa atong nasod ug sa gawas sa nasod, sa akong igagaw diha sa USA, no, si Tuna, kauban siyang partner nga si Tom, sa akong igsoon dinha sa Saudi, sa akong mga igagaw po dinha sa Saudi ug ingon man sa ubang dapit dinha sa Middle East, no. Blessed noon natong tanan, ingon man sa ako mga kaliwat dinha sa Hinguog, no. Maayong udto niyo dinha mga pinsan sa Hinguog. So mga igsoon sa tanan nga nagsubaybay ni imong programa, dako namo nga kalipay nga inyong gihatagag gamay nga panahon kini maong programa nga diin mo'y naghatag og pagkaon sa atong espirituhanon nga kinabuhi. And I am praying nga ang inyong pag-subaybay ni mong programa dili ni siya mulabay nga kawang, but ang Dios mamuhat sa pinasahi nga pamaagi para sa inyong matag-usa ka kinabuhi, no? Dalaygon ang Dios og ni mao nga takna, no? Napatay mga viewers, no, sa Libay-Libay, no? GCF Libay-Libay. Praise the Lord, no? It's a blessing to be with us in this hour, no, sa mao nga programa. So sa tanan nga mga kaigsunan, tanan nga tigsubaybay ni mga programa, and even sa tagiya ni mga station nga gihatagan tag oportunidad nga makashare sa maayong balita sa atong buhi nga Dios, no? Ang amo mga pag-ampo nga ang Dios magpanalangin ninyo, not only for this time but even onwards, no? So before nato ni close, no, ako sang ngiyon si Pastor Ariel nga may mag dala sa mga pag-ampo. Shall we pray? Dear Father, we thank you so much for Yes, this great God. privilege. Salamat kay Ginoo for this wonderful time. Father, sa isa-isa online live stream. Dear Lord, nag-pray kay nga mga manalangin niyo tanan. Tulad niyo sa mga nagsubaybay sa mga grasya o panalangin niyo Maria. Salamat po sa mga namin karon sa faithfulness unto their lives. Dear Father, extend unto them your healing hands, especially those who are in sickness, those who are in lack, natong nakulangan, Ginoo, financially, those who are in emotional problems. Dear Lord, be with them. Extend your grace unto them, dear Lord. Og niini nga takna, Ginoo, dako among kalipay og mga pagpasalamat. Because we have a God who is faithful, who is true in our lives, who promised us nga dili mi niya pasagdan og dili mi niya biyaan. Amen. Salamat, Ginoo, sa matag usa. Pastor Julius na sa among kauban karon. Dalaygon ka bisan pa man sa management and sa staff, Ginoo, ini nga radio station. I pray for them nga ikaw usab padayon nga magapanalangin, magapataliwala ang imong sovereignty, even your power, dear Father, your hands mo ay magalikos kanila,
mo'y maghatag kanilag protection every now and then. Ang ako mga pagampo man usab Ginoo nga sa among takupan kining among buluhaton, kinaton ang matag usa maka-eksperyensya sa imong bugana gyud nga mga panalangin. Lord, we need your help and we acknowledge your presence that you are in our midst today. Knowing, dear Father, that we can do nothing without you, we humble ourselves Yes, God. before to your throne of grace. In this I pray in Jesus' name. Amen. Amen. Ato pong i-shout out ang Villeganas family, si Brad Tutu, si Manang, si Primprim, yung mas mabil, no? Ug sa tanan nga mga kaigsunan nato nga nagsubaybay. God bless you and see you next week.